nagkahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan. O hinaot ko nga na kamos mayong panglawas nining mga tungura. O salamat sa Ginoo no tungod niining kaygayunan nga gihatag na usab nganhi kanato. Labi na sa ato ang program mga kaigsunan, gitaghan kitag mayong panglawas aron makahimo ta sa pag serbisyo diha kaninyo. Ilabi na nining kagabhion. O ako nagtuo sab nga ang Ginoo sa kanunay nagapanalangin sa matag usa kanato sa matag usa ninyo diha no sa inyo nga tibuok nga panimalay. Ako nagtuo nga sa gihapon no ang panalangin anaas matag usa o di kita malimot mga higala sa pagpasalamat sa atong labang makagagahom tungod sa iyahang kaayo nga hinato no. Tungod kay kung wala ang iyang kaayo, wala ang iyahang panalangin, lisod sa usa ka tawo mga kaigsunan ang pag-survive no. Labi na sa usa ka adlaw nga wala ang Dios nagpanalangin kanato or kanimo, kanako o kanatong tanan mga higalag mga kaigsunan no. Kana mo'y saad sa Ginoo bisan pa man ngadtos mga taong daotan siya sa gihapon no naghatag og nagbubo sa iyahang mga panalangin mga kaigalaan. How much more no sa ato ang mga kaigsunan nga matinud-anon diha sa atong labang makagahom. Salamat usab no sa tag-iya nining mga istasyon nga naghatag kanato og kahigayunan nining kagabion nga kita usab makahimo sa pagprogram. Pinangunahan sab sa ato ang CEO si Doc Remilito Oy kauban sa iyang tibuok nga pamilya. Kauban ni Ma'am Olivine og sa ilang mga kabataan. Og mayngon man usab no sa nagadumala usab nining maong istasyon. Salamat usab sa ato ang pinangunahan sab sa ato ang station manager si Sir John Lee Viking. Og ingon man usab sa ato ang kauban speakers lawak nining mga tungura si Sir Rafael Baring. O gingon man usab no kang Sir Romelo Nobinario. Salamat usab kauban ni Ma'am Melona Nobinario. Sa atong mga higalag mga kaigsunan nga gustong mo paabot sa ilaha nga mga pangutana dinhi kanato, i-text lang ang ato ang numero 0976 555 1008. Usbon ako sa mga higalag mga kaigsunan nga gusto sab nga mo paabot sa ilang mga pangutana o di ba kaha mga kanana ang pagtimbaya mga kaigsunan. I-text lang ang ato ang numero 0976 555 1008. Unya sa mga higalang mga viewers nato no palihog lang sab pag-share
sa ato sab nga Facebook live nining gabiuna, na ang ato ang live mga kaigsunan makita sa XFM Cebu 88.3 sa ato sab nga Facebook page mga kaigsunan nining maong istasyon. Nya sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga gusto usab mo message kanato direct sa ato ang page sa Seventh Day Adventist Reform Movement dinhi sa Central Visayas. Search lang mga kaigsunan ng SDARM CPUC. O di ba ka inyohang pangitaon ng SDARM Central Philippine Union Conference. Muna nga itong official page mga kaigsunan. Unya pwedeng mo message ka mo diha, mo paabot sa inyo hanggang mga pangutana. May tungod usab sa ato ang gipanghisgutan din his kanginan. Nya sa atong mga higalang mga kaigsunan nga naa lang sab sa duol, mamahimo kamong mo bisita mga kaigsunan sa ato ang opisina o kinini ang ato ang simbahan dihas may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. Osbonako nos mga higalang nga naa lang sa duol, or bisita, bisita lang mo sa ato sab nga opisina o simbahan dihas may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. Unya sa ato nga mga higalag mga kaigsunan usab nga yanini ang gusto nga mo paabot mga kaigsunan sa ilang nga mga pagtimbaya usbonako no, comment lang mo sa ato sab nga Facebook page mga kaigsunan o dinhi sa Facebook page sa XFM Cebu 88.3 aron usab atong mataganong pagtagad o text lang sa ato ang gihatag nga mga numero. So nini nga kagabion sa dili pa ta mo padayon sa unahan, magampo una kita. Dalaygon og silimbahon namo nga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit nini nga kagabion ani ano sab imong alagad. Naghangyo diha kanimong ikaw giya og magahatag og kaalam nga langitnon samtang magapahat usab sa imong mga pulong nining kagabion. Ikaw lamang magapanalangin niini nga mahimo kining inspirasyon sa matag tigpaminaw ug makahatag usab og giya aron sa makakabot ngadto sa kaingpitan o kabaguhan sa among kinaiya. Ikaw nasayod sa among mga kaluyahon o kakulangon, gaya lamang kami aron sa makahimo sa pagdaog niini. Panlangini ang mga katawhan nga nagpaminaw sa ilang mga panginabuhian o yan manusab sa ilang mga plano sa kinabuhi. Ikaw sa mga panalangin sa tag-iyan nining mga istasyon o sa mga nagadumala nini. Kining tanan ng isalig kitugyan gilaw mong madawat sa ngalan ni Jesus nga mo luluwas. Amen. Mamayang gabi diha kang Sir Tristan Wyeth V. Golay. Mayong pagpaminaw kanimo sir. Now din hita nining kagabion mga kaigalanong mga kaigsunan no. Ato lang ibalikan gamay atong mga nahisgutan usab sa nang labay nga mga adlaw no, labi na kagabi kini naghisgot mga kaigsunan sa pagpasig uli sa nawala nga kinaiya o dagway mga kaigsunan sa Dios nganhi sa atong pagkakita mga kaigsunan tungod kay kita nahulog sa gitawag og pagpakasala. No. So kini siya dunay mga proseso mga kaigsunan nga angay nato sab nga subayon unya ang pangutanan na lamang karon kung hangtod kanus no gang atong kinaiya maporma pag-usab suno sa dagway o suno sa kinaiya sa Dios. Ang usa ka komentaryo niini mga kaigsunan naghisgot dito sa usa ka libro nga gitawag Testimonies for the Church Volume 8 page 312 nag-ingon dito, wrongs cannot be right nor can reformation in character be made by a few feeble intermittent efforts. So sanctification is the work not of a day or of a year but of a lifetime. Kana ba nga portion mga kaigsunan no? The struggle for conquest over self, for holiness and heaven is a lifelong struggle. Without continual effort and constant activity,
there can be no advancement in the divine life, no attainment of the victor's crown. Muna'y mahitabo mga kaigalaan, no? Hangtod kanus no, nga ang kinaiya mga kaigsunan mahimong maporma, suno mga kaigsunan sa dagway o kinaiya sa Dios. Atong hinumduman mga kaigsunan kanang ginagmay lang, no, nga effort mga kaigsunan, dili siya matod pa makakabot ngadto sa pag kahingpitan, no? Kay kinini ang sanctification nga gisgutan, dili siya buhat mga kaigsunan sa usa lang ka adlaw, no, nga manana ato na dayong ma-perfect, no, or usa lang ka tuig mga higala mabag-o na ta. Kun dili kini siya usa ka tibuok nga kinabuhi mga kaigsunan nga paghulmas kinaiya. Doon ay struggle nga mga hitabo. Labi na tong kaugalingon tungod kay kini ang pinaka bugat natong kaaway mga kaigsunan or bugat nato nga kinini ang buntogonon kining ato abang kaugalingon. Unya kun dili ni siya, no, kana na ang muraog daklit lang or kinini ang muraog lihok karon or on and off mga kaigsunan, dili mahitabo, no, nga dunay kabaguhan. Kinahanglan ni siya continual effort, constant activity aron nga kita magauswag mga kaigsunan og mahimo nga mananaog. Now, we should daily dedicate ourselves to God and believe He accepts the sacrifice without examining whether we have the degree of feeling that corresponds with our faith. Feeling and faith are as distinct as the east is from the west. Faith is not dependent on feeling. Kana bang murag bation na to nga murag gibati na ko ron nga mani atong kana ba lahi man gud na siya gitawag og faith mga kaigsunan. Kining faith matod pa sa Hebrehanon 11 bersikulo 1 is the substance of the things hoped for, the evidence of things not seen mga kaigsunan. Unlike pag-ingog feeling, kana na ang bation na nato na nga murag nindot ron, no? Ina na ba, no? Dili ingon ni ana mga kaigsunan, no? Faith is not dependent on feeling. Feel na ko kani dili ni sakto ni siya nga buhaton, pero dili na siya mao mga kaigsunan. We must earnestly cry to God in faith. Nahinomdon ta mga kaigsunan, no, sa atong mga naisgutan dinhi. Ang usa lamang ka pamaagi mga kaigsunan nga kita mahimong makahamut-an dias Ginoo kinini ang gitawag og pagtuo. Wala ning gitawag og feeling mga kaigsunan. Feeling or not, no feeling, and then leave our prayers. Our assurance and evidence is God's word, and after we have asked, we must believe without doubting. Dili lang kay feel nako karon murag nindot kuan ron ni buhaton, ha? Pero dilingon niya na mga kaigsunan, no? Usa pa sa komentaryo nag-ingon mga kaigsunan sa usa ka libro nga Christ Object Lesson page 98 and 99 nag-ingon dito, for by grace are ye saved through faith and not of yourselves, it is a gift of God. The leaven hidden in the flour works invisibly to bring the whole mass under its leavening process. So the leaven of truth works secretly, silently, steadily to transform the soul. The natural inclinations are softened and subdued. New thoughts, new feelings, new motives are implanted. A new standard of character is set up. The life of Christ, then the mind is changed, the faculties are roused to action in new lines. Man is not endowed with new faculties, but the faculties he has are sanctified. So ingon na mga kaigsunan ang
kinini ang kabag-uhan mahitabo sa usa ka tawo by faith, no? So diha kita mahimong mabag-o, no? Ang faculties matad pa, man is not endowed with new faculties, but the faculties he has giunsa man sa Dios kini siya gibalaan, mga kaigsunan, no? So munay angay nato nga bantayan, mga kaigsunan, no? Dili kay basta gibati lang nako, no? Dili ingon ni ana, mga kaigsunan, tungod kay sometimes ang kining ato ang pagbati, mga kaigalaan o mga kaigsunan, malimbungan, no? Kay lahi ang diktar, mga kaigsunan, no? Matod pa sa usa ka komentaryo sa gitawag og Testimonies for the Church Volume 5 page 310, nag-ingon dito, if the thoughts are wrong, the feelings will be wrong. Munang dili kasaligan, mga kaigsunan, ha? And the thoughts and feelings combined make up the moral character. So kining kinaiya, mga kaigsunan, naglangkob ni sa gitawag og muna itong bantayan, no? Kung sayop gani, no, ang naastong hunahuna, bisan pag ang atong gibati, mga kaigsunan, moingon ta nga sakto ni, mo ni sakto. Pero sa atong hunahuna daan sayop na, sayop yun ang mahimong mahitabo, mga kaigsunan niya. Kung ni og mag-abot ning duha, mahimo ra ba ni nato nga kinaiya na og sayop ang naastong hunahuna, sayop sab ang mahimong pagbati nato, unya ang mahimong kinaiya nato mahimo sab nga sayop, mga kaigsunan. Kay sumala pa thoughts and feelings, when it is combined, mga kaigsunan, it becomes our moral character. So kung sayop na daan kanang duha, possible, mga kaigsunan, ang outcome mahimong sayop usab. Tungod kay ang kinaiya, mga kaigsunan, gilangkoban kini sa gitawag og hunahuna o mga hunahuna o gitawag og pagbati. Now kung masayop gani, it's either aning duha, mga kaigsunan, no, mahimo nga problema, no? Psychologically, mga kaigsunan, kini hunahuna is the product or the psychological products of the brain, kini ang gitawag og hunahuna. Nya kining feelings, mga kaigsunan, pagbati, kini siya mo'y psychological products of the heart, mga kaigsunan. So kung unsay gibati nako nga kini mo ni, unya sulod ang atong hunahuna, mga kaigsunan, wala siya na harmonia diha sa Dios, possible, mga kaigsunan, nga mahimong masayop jud ang ato nga mga decisions kinabuhi, no? Tungod kay mahimo nga bisan ang atong kinaiya masayop, mga kaigsunan, or adunay kapakyasan, no, kung mag-adto ta tubangan sa Ginoo, mga kaigalano, mga kaigsunan. So puli, no, mo ni ato sab nga pamalandungan, mga kaigsunan, unya kining atong kinaiya sumala pa, no, sa panglas, no, sa ato ang gisgutan sa miagi pagpasiguli, mga kaigsunan, sa gitawag og kinaiya sa Dios. Dili ni siya by instant, mga kaigsunan, dili siya makuha pinaagi sa gitawag nato og kanaang by accident, no? Kung dili kini gihulma, mga kaigsunan, ang kinini ang kinaiya. Unya dunay pamaagi tungod kay lagi ang kinaiya sa tawo, mga kaigsunan, nahimo na nga namansahan sa sala. So dunay pamaagi nga gilatid, mga kaigsunan. Una-una gisgutan nato balaod sa Dios. Nya ang pulong sa Dios, the same, no? Kana siya mga kamatuoran, mga kaigsunan. Nya ang factor o sasab diri niini kinini ang mga butang sa kinaiyahan. Nya kinini ang balang espiritu, no, moy bag-o sab sa ato ang kasing-kasing o sa atong kinaiya, mga kaigsunan. Ang ato lamang buhaton, i-submit nato ang ato nga
kaugalingon ngadto sa Dios. Okay, dili ka workout ang Holy Spirit mga kaigsunan sulod sa atong kasing-kasing kung kita mismo dili ta willing. Sige, kaingon na nato. Ang tao mga kaigsunan wala siya gihimo nga robot mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So kana na ang ato mao ang pagtugyan ngadto sa balang espiritu gamaoy magabalaan kanato, no? Unya usa sa mga faktor usab nga mahimong mabag-o ang ato sab nga kinaiya sunod sa dagway sunod sa dagway sa Dios or kinaiya sa Dios kinini ang mga pagsulay, no? Mahulma ta kay sometimes mga kaigsunan kung walay pagsulay sa gikaingonan nako ang tawo makita nato nga buotan kay siya. O inon to way ikasaway. Pero doon na gani pagsulay, usay diha mo gawas mga kaigalaan ang tinuod nato nga kinaiya. Nga naman, masukod man kung asa kutob mga kaigsunan ang atong gitawag og pailob. No, naibantayan na nato, no, mga higalang mga kaigsunan. So siguro, no, diha nga bahin ato ning tapuson nga topiko, no. Ato tas pagpadayon sab sa unahan nga kinini ang topiko, no, sab, no. Kinini ang atong hisgutan mga kaigsunan, kanang hisgutan diya sa Hebrewhanon kapitulo 6 versikulo 19. Naigisgutan diha mga kaigalaan mga kaigsunan. Ablihan inyong Biblia, no, kung doon na mo'y Biblia sa inyo hang tupad mga kaigsunan. No, palihog sa pag open, no, sa inyong Biblia. Hebrewhanon 6 versikulo 19. No, salamat sab sa pag-share, no. Doc Lavender Bukaling og yun man sa Brother Rini. Yun man sab sa uban pa, no, nga nag-react sa ato ang Facebook live nining gabi na. May gabi sab diha kang Sister Melo Jean Espirito. Hebrewhanon 6 versikulo 19 diri sumikad ang ato ang pagtuon ning kagabion mga kaigsunan. So another nga topiko. Nagingon diha sa Hebrewhanon 6 versikulo 19, gihoptan nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong mga kasing-kasing. Siguro kini og kasaligan og milaho sa tabil sa langitong templo sa kinasulurang alampuanan. Kana bang word nga diha angkla mga kaigsunan, no? Kana na ang kita nakaangkla mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Kung maghisgot ta ngadtos barko mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Kung kinsay naka sakay o barko mga higala, no, kano mo biyahe ta padong ngadto sa padong ngadto sa nagkalain-lain nga dapit labi na dinhi sa Visayas mga higala, no. Unlike sa mo dito sa Mindanao, ang main transportation is kinini ang mga bus, mga jeep or kanang tricycle mga kaigsunan. Although naman sab na dinhi, pero once nga motabok kag lain nga isla mga higala, dunay gamito, no, dunay barko, no. Unya naay gitawag og kung makita ninyo dunay angkor mga kaigsunan, angkla mga kaigalan mga kaigsunan, no, kay ginagamit usab matag barko aron nga mahimong dili maanod mga higala, na ang usa ka barko. Bisan gani, no, kung wa man nagamita pero gihiktan og pisi mga higala kung naas kanan ang pantalan. Kay kung dili sa hinay-hinay nga mga balod mga kaigsunan, ang barko mahimo gyud siya nga maanod mga higala. Now kita usab na sumala pas maong bersikulo, gihuptan nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong kasing-kasing. Ang usa ka komentaryo ni ini mga kaigsunan sa gitawag og Faith I Live By, page 314, nagingon dito, we need to be anchored in Christ.
rooted and grounded in the faith. Satan works through agents. He selects those who have not been drinking of the living waters, whose souls are athirst for something new and strange, and who are never ready to drink at any fountain that may present itself. Voices will be heard, saying, "Lo, here is Christ, and lo, there." But we must believe them not. We must have unmistakable evidence of the voice of the true shepherd. And he is calling upon us to follow him. He says, "I have kept the Father's commandments." He leads his sheep in the path of humble obedience to the law of God. Sa daw, gisgutan dito mga kaigsunan, kinahanglan nga kita, we need to be anchored in Christ. Yung gidungagan pa mga kaigsunan, rooted and grounded in the faith. Sa gikaingon na nako mga kaigsunan, balik ta sa illustration atong gisgutan ganiha. Ang barko mga kaigalan o mga kaigsunan, no, naspantalan, either i-down nila ang katong angklag yun niyang dito sa likod or hiktan siya mga kaigsunan. Kaya aron nga dili siya anod or masibog mga kaigsunan kung dunay mga bawd. So kita usab mga kaigsunan, sa atong pagtuo, kinahanglan kini nakaangkla ngadto kang Kristo. Anchored in Christ. Kay aron nga dili ta mga higala mahimong salaag mga higalag mga kaigsunan, no? Salamat sa pag-text ni 6007. Good evening, Brad. As lang ko kung ang inyong baruganan bahin sa tao kung mamatay nga dili luwas kon ang kalag o ang espiritu magbulag o dili magbulag. Lihog ko og explain, Brad. Si Brad Luloy ni. Salamat, Brad Luloy, no? So, siguro na naman itubag ni si Brad Luloy. Sa iya usab nga pangutana. No? Siguro gisulayan lang niya, no? Pero subay sa pangutana mga kaigsunan, matod pa, kanang unsa daw ang baruganan bahin sa tao kung mamatay nga dili luwas. Actually kana nga punto, una nga punto mga kaigsunan sa pangutana, no? Atong tagano pagtagad ang pangutana sa atong texter 6007. Una nga bahin na unsa ang inyong baruganan bahin sa tao kung mamatay nga dili luwas. Sa word palang daan, pangutana palang daan mga kaigsunan, which is dili gyud saklaw namo o nato, dili saklaw, no, sa pagtuo sa Seventh-day Adventist Reform Movement mga kaigsunan. Moingon ta nga kanang namatay dili maluwas. Wala tana, no, kay maghukom man na niya ang Dios lamang mo'y nasayod mga higala kung kinsay maluwas. Wala tatagay ang iglesia, wala tagay kagahom niya na. Unya kon ang kalag, kani nga punto no sab mga kaigsunan, kon ang kalag og espiritu magbulag o dili magbulag. So sa ikaduha nga punto, matubag sab nako mga kaigsunan, kon ang kalag o ang espiritu magbulag. So magbuwag gid na siya mga higala. Okay, ang tong lawas mga kaigsunan mahimong mahibilin unya ang ato ang matod pas pangutana kay naa kunoy nagsulti, naaman gud nagsulti nako nga bulag daw. So ang kalag o ang espiritu magbulag o dili magbulag. Ang atong lawas mga kaigsunan sa dihang mamatay, magpabilin maning ato ang kalag nga walay kinabuhi o kining lawas nato nga walay kinabuhi mga kaigsunan dinhi, unya ang espiritu nato mubalik ngadto sa maglalalang. So munay kahimtang sa mga minatay
Actually naisgutan na usab nato na dinhi ang kana nga punto mga kaigsunan, pero pwede sab nato no nga balikan kini nga mga punto ang may tungod usab sa kahimtang sa mga minatay, no? Sa diha nga ang tao mamatay mga kaigsunan, sa paglalang manggod, ang kalag plus espiritu nga giginahawa sa Dios nahimo siyang may kinabuhi. Nya sa dihang mamatay siya mga kaigsunan, kaning espiritu mahimong mobalik ngadto sa Dios. O muna mobalik ngadto sa Dios. O niya mamatay ang atong lawas mga kaigsunan mobalik sa abog. Na muna klaro no nga gisgutan diha. Unya sa tawo nga dili luwas Brad na abtik nimo follow up ni si Sir 6007. Now sa tawo nga dili maluwas sa gikingon na nako no. Wala ta sa ato ang kinini ang doktrina no sa Seventh Day Adventist Reform Movement nga maka-identify tag kinsay na luwas o kinsay maluwas no. Only God siya lamang nahibaw mga kaigsunan kung kinsa ni ana maluwas o dili maluwas. Basta sa diha nga ang tawo mamatay mga kaigsunan mahimong dautan man siya kung sa tubangan sa Ginoo luwas ba na siya o dili. Once nga mamatay nini nga kinabuhia, ang iyahang espiritu mobalik ngadto sa Dios. Nya maabot ang panahon human sa usa ka libo ka tuig mga kaigsunan, ibalik man na siya no. O katong mga pagabanhawon mo man toy mo uban ngadto sa Ginoo no before ana no, nya pagkahuman katong mga dawtan ibalik man sabtong ilahang kana na ang kinabuhi. So about sa dili maluwas o sa dili luwas diha nga bahin mo dili nako kuan no. So sa doktrina sa Seventh Day Adventist Reform Movement na wala tay kuan no nga gisgutan nga kanana ang dili luwas kay di lagi nato moy doktrina sa Reform or Seventh Day Adventist Reform Movement no nga mo identify tag kisay na luwas. Kana kunong maimpierno Brad na aman god dili luwas kanang maimpierno. So kana ma-identify na siya no, ang Dios ra mo inasayod niya na no kung kinsay maluwas o dili maluwas. So when it comes sa pag-impierno, dili man na mahitabo karon, kung dili mahitabo na siya human sa usa ka libo ka tuig. Diha nga dito sa sulod sa usa ka libo ka tuig hukman kini ng mga taong dautan uban sa katawhan sa Dios nga maluwas ana nga time hukman sila kung pila ka tuig or unsa ka gidugayon ang mahimo nila nga antoson no sa ilahang pagpakasala. Mora na inaan na to no. O niya after niya na pagasunugon sila. Pero nining kinabuhia mga kaigsunan kining resulta sa sala mga kaigalaan nga ang tawo mamatay. Wala ta mag-identify o wala sa ato nga doktrina mga kaigsunan nag-identify nga kung ikaw makasala diretso ka o ikaw matarong diretso ka sa langit. No, o ikaw dautan diretso ka sa impierno. Wala ta na nga doktrina mga higala. Tungod kay sa dihang ang tawo mamatay, ang iyahang kinabuhi o ang iyahang espiritu mobalik ngadto sa maglalalang. Yang lawas mga higala nga wala nay kinabuhi mobalik ngadto sa abog. Mo nay klaro no. Wala na magsuroy-suroy nga ris palibot o nangalag baron. Wala ana no. Ang Biblia walay gihisgotan ni ana. At least no mahimong klaro siguro. Hopefully natubag nako ang pangutana usab ni 6007 ni Luloy no sa iya usab nga pangutana. Salamat kaayo no sa imo nga pangutana. Now padayon ta no, follow up lang sa mga pangutana kung do na moy pangutana usab mga kaigsunan ipaabot lang sa atong nga numero usab nga gaisgutan o di ba ka comment mo mga kaigalaan sa inyo usab nga pangutana din sa atong Facebook live. Kadto di ay dato na impierno bot pasabot di ay bulag ang kalag ug espiritu Brad. Salamat.
Di na ko sure kung unsay bot niya nga ipasabot mga higala. Kato usa ka sambingay ni Kristo, no? Pero ang gihisgutan sa Biblia, mo to ang akong gihisgutan mga higala. Nga sa diha nga ang tao mamatay, wa na siya pagbati, mabilin iyang lawas, nya iyang espiritu mobalik nga to sa Dios. Now, balik ta, no dinhi. Kinahanglan nga kita sumala pa nahimong nakaangkla, no, diha kang Kristo. Nahimong napalig-on nya ang atong pagtuo kay si Satanas mga higala naninguha sab siya, no? Satan works through agents. He selects those who have not been drinking of the living waters. Kunya iyang buhaton mga kaigalan, mga kaigsunan, adunay mga himuon gamiton niya mga kaigalan, mga kaigsunan katong mga taong ingon niya na, no? Kanini ang who have not been drinking of the living waters, sumala pa katong mga giuhaw kunya nitong mga new and strange nga mga butang mana nga dali raw sa dadon, no, ni Satanas mga kaigsunan. So dirita, no, gikinahanglan nato mga kaigalaan o mga kaigsunan ngano nga kinahanglan kita, no, makaangkla sa gitawag og kamatuoran mga kaigalaan. Ang Epeso 4 versikulo 14 nag-ingon dito, aron kita dili managpabilin nga mga bata nga ginalino-lino o ginapalid sa tanan nga mga hangin sa pagtulunan, sa lipat-lipat sa mga tao, sa bitik ingon sa mga lalang sa kasaypanan. Nainomdom mo mga kaigsunan, na sa gisgutan nato nga si Satanas usab naninguha siya niya tong mga taong uhaw sa gitawag og new and strange nga mga butang. Iyaha sa ngalinglahon mga kaigalaan og mga kaigsunan. Mao nga kinahanglan kita makaangkla o kinahanglan kita nahimong napalig-on diha sa kamatuoran mga kaigsunan kay time will come. Dunay mga sound doctrine, no? Kung baga nahinumdum mo mga kaigsunan, no, kanana ang kung anha mo sa baybayon inyo makita ang mga kanana ang daghan nga mga namnas drama sa una nga sama kuno sa usa ka lusay nga nag kinini ang gi-anod-anod lang sa mga balod mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Ingon ni ana, no, sa diha nga kita wa mapalig-on diha sa katawag gitawag nato og kamatuoran, no? Aron kita dili, no, sumala pa si Epeso 4:14, aron kita dili managpabilin nga mga bata nga kanana ang ginalino-lino o ginapalid sa mga hangin sa pagtulunan. So kinahanglan mapalig-on ta aron dili ta naay nindot nga kamatuoran diri, murag akong gibati nga murag nindot ni, no? Unya pagbot-butos unahan tuwa na sad murag tama tong ila. Wa tay saktong baruganan mga kaigsunan. Gano man, wala ta mapalig-on sa gitawag og kamatuoran. Sa mga lipat-lipat sa mga tao, sa bitik ingon sa mga lalang sa kasaypanan. So muna ipasidaan nato, no? So ang komentaryo niini nag-ingon mga kaigsunan, more thought should be given to the things of God and less to temporal matters. The world-loving professor, if we will exercise his mind in the direction, may become as familiar with the Word of God as he now is with worldly business. Search the Scriptures, said Christ, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. Salamat sa pag-view, sab, na nining gabi una, Brother Christian Satera. The Christian is required to be diligent in searching the Scriptures. So muna kinahanglan nato mga kaigsunan
to read over and over again the truths of God's Word. Willful ignorance in this subject endangers the Christian life and character. Dili na siya ingon nga kanana ang option mga kaigsunan nga mo kuan lang ko kay murag feel nako kanang kinahanglan nako ron nga magsusis kasulatan or murag karon na ang panahon, no? Kun dili gisgutan din hima kay sunan, the Christian is required to be diligent in searching the scriptures, to read over and over again the truths of God's Word. Dili simple lang nga basta kay mabasa lang nako, no, tungod kay mo man toy giingon ni brother, no, pero dili, no, o may ingon ni pastor or unsa pay nga nato, no, sa atong mga leaders sa simbahan mga kaigsunan. Kung dili kita mga kaigsunan sumala pa subli nga atong basahon ang kamatuoran labi na sa mga pulong sa Dios. Kay sumala pa willful ignorance on this subject. When we say willful mga kaigsunan, nasayod ta, no? Nga mao ni ang kamatuoran. Pero ato lang nga gi-ignore mga kaigsunan, no? Willful ignorance on this subject endangers the Christian life and character. It blinds the understanding and corrupts the noblest power or powers. It is this that brings confusion into our lives. Our people need to understand the oracles of God. They need to have a systematic knowledge of the principles revealed truth, which will fit them for what is coming upon the earth and prevent them from being carried about by every wind of doctrine. So muna'y usas mga hinungdan mga higala nga kita sa atong kaugalingon kinahanglan magsusi again and again or over and over again, no? Kinahanglan magtuon ta kay kung ugaling, no, dunay gitawag og mga hangin or kanang mag-ingon diha wind of doctrine, no? Muna kung gingon ganiha ba, no, kita kadungog tan diri speakers yung tag sakto sad, no, nya dayon murag pagbuta pa na to sa unahan na napoy lahi nga kamatuoran, no, nya murag nahimo na ta nga kanana ang murara og lusay nga naga anod-anod lang kung asa ang bawd mga kaigalano mga kaigsunan. Wala ta nahimong nagkanana ang napalig-on diha sa kamatuoran. Munang delikado kaayo, no? Busa kinahanglan nato, no, mga kaigsunan nga maangkla, no, kung atong tan-awon mga higala, no, wala may lain, no. Ang angkla mismo mao man sab ni Kristo mga kaigalahan mga kaigsunan, no, kay imong basahon ng Hebrews 6 verse 19. Siya man na ang gitumbok diha, no. Unya ang Colosas 2 bersikulo 6 ngadto sa 7 mga kaigsunan, busa maingon nga gidawat ninyo si Kristo o si Kristo Hesus nga Ginoo. Sa ingon ni ana managgawi kamo diha kaniya nga gipagamot o gitukod diha kaniya o ginapalig-on sa inyong pagtuo. Muna siya mga kaigalaan. Nga ginapagamot o gitukod diha kaniya o ginapalig-on sa iyang pagtuo bisan ingon sa gitudlo kaninyo nga managayaon sa pagpasalamat. So kita isip nagtuo gidawat nato si Jesucristo mga kaigsunan ingon nga atong personal nga manluluwas managawi kita sama kaniya. So may gawi ni Kristo mga kaigsunan samtang dinhi siya sa kalibutan. Bisan siya, no, nagsusi sa kasulatan.
Bisan siyas matag-adlaw ngigpapahulay gani, no? Mutindog sa pagbasa, no? Sumala pas Lucas mga higala. Ngano man, nganong gikinahanglan kaayo nato mga kaigalanong mga kaigsunan, aron nga kita mahimong mapalig-on diha sa atong pagtuo. Dunay usa ka illustration niini mga kaigsunan, no? Duha ka tawo nga nagtukod sa iyang panimalay, no? Atong basahon diha sa Matthew City versikulo 24 ngadto 27. Dunay duha ka tawo diha, no, nga magtutukod sa ilahang gitawag og panimalay. Usa ni ana mga kaigsunan, no, atong basahon, therefore whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man, which built his house upon a rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blow and beat upon the house, and it fell not, for it was founded upon a rock. Isa ikaduha, and every one that heareth this saying of mine and doeth them not shall be likened unto a foolish man, which built his house upon the sand. And the rain descended, and the flood came, and the winds blew and beat upon the house, and it fell, and great was the fall of it. So muna siya usa ka kanang illustration, no? Katong nagapaminaw, usa ka maalamon nga tawo magkaigsunan nga nagtukod sa iyang panimalay o iyang balay ibabaw sa usa ka bato. Miabot ang hangin ug ang ulan mga kaigsunan, bisan ang baha. Wa gyud maunsa iyang balay. Pero katong usa ka tawo nga nagtukod sa iyang balay ngadto sa balas, way patukuranan mga kaigsunan, unsa may nahitabo, nahimo nga gibanlas. Ingon na ang pag-illustrate mga kaigsunan diha sab sa mao nga Biblia mga kaigalan, Matthew City 24 ngadto sa 27. Wa naman na igong oras mga higala mga kaigsunan aros pagpadayon sab sa atong pagtuon nini nga kagabion. Ato ning tapuson, no, pinaagi sab sa usa ka pagampo. Amahan namo nga naikaw sa kitaas sa mga langit. Salamat sa imong mga pulong nini nga kagabion. Ikaw lamang maggiya kanamo og ikaw sab mahimong magbag-o sa among kasing-kasing. Tabangi kaming mahimong mapalig-on dias ka matuoran. Kung ugaling dunay mga doktrina nga wa mao yun sa imong kabuton, kami dili mahimong madala ni ana. Ug giyahi usab panalangini ang mga katawhan nga nagapaminaw, ilabi na usab sa ilang mga panginabuhian, kung nasayod sab silang panginahanglan, ikaw sab magadugang niini sa matag adlaw. Panalangini usab ang tagiyan ni mong istasyon o gayon man usab sa mga nagadumala niini. Hining tanan akong gisalig ug gitugyan gilawang madawat sa ngalan ni Hesus nga mong manluluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan, mga kaigsunan, dinhi sa atong programa ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magaingon kaninyo mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo, kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinaagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement, ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.